ko. Nagihatag sa kalipasan, nagihatag sa kalipasan, sa'yo sa kabuntagan, undang las kita sa halagahan, di kinimaruyan kumain, sa pag-asabihan sa Bay, sa dili pa ta managat at bangin akong sintos kwinta. Pakondisyon sa taba. O sige bay, parang guns kita. Kung ato sa managit sa alegria. O di ka sa nilutungan fish sanctuary. Aram daghan tag makuhang isda. Kung ato kini gamiton ang ginamita o kinipukot nga gagmay buslot, siya aro kita mapaldo. Ayay, paldo na sa taani bay. Makapalit na sa taani. Pagdahin kayo. ayaw ka na ninyo ipadayon ang sayop nga binuhatan. Ang say sayo, Ang sa'yo pa na. Pareho matang nanagan. Lantawan ninyo ang inyong gibuhat. Nadawat ang kadagatan. Daghang gagmayng isda ang nangamatay o nangaguba ang manindot ng mga korales. Sige sa mga pagmamalukan mo. Tungod sa inyong gibuhat, naunay kamo. Pasalamat ka, nga dili kaayo grabe ang nahitabo. Pasaliwa kami sa among nabuhat. Isip usa sa mga namuno sa kapunungan sa mga isda dinhi sa Cordova, awhaon ko kamo nga moapil sa among organisasyon aron makat-on kamo sa husto nga pamaagi sa pangisda. Daghan usab kamoy benepisyo nga madawat gikan sa atong lokal nga pagamhanan tungod kay gipanggap nga suportahan kamo ang mga isda dinhi sa Cordova. Sige kuya. Tara bay. Moapil kita og mga hitag pasaylo sa kahitasan sa atong mga sanga. Sinusan Roque, pasayloa kami sa among mga kasalipanan. Dili na kami nindisyo, dili na kami magpastama sa kadagatan. Dungga ang among mga pag-ampo o pangamuyo. Halabay, hapit naman di ang Dinagat Festival din sa Cordova. Nakatulog ko nga ang barangay Kugol. Nanghinanglan pa silang mga craftsmen. May pag mga pilta kisa, sige tagbisyo. sakto bay. Tara, mag-prof ta. Masaya kita, sandang ng sao nagkasakis ka.
Number 2, Pundok sa nakahiusang mananagat sa Barangay Kogor.